fiesta sa Barangay Matampag. So uy, hindi na basa to knowledge. Mumatron kita sa Barangay Matampag, lugsad na to. So tara, go. Oh, ya. Tulay. Jadi grotto sa Barangay Matampag. Okay, kalau yan punta kami nga marathon. Thank you Lord. Okay, klaro na ang Barangay Matampag. Ang mga bablay, klaro na. So, yan kita. San una ngato ito ng agian ti pasulod san Barangay Matampag. Yan na kay jadi may nabag-o nga agian dalan may nina nga diyan pagsulod sa Barangay Matampag. Okay guys, please don't forget to subscribe and hit the bell button. Thank you. This is Waray TV. Barangay Hall Matampag. Yan. Aday. Ayan, ang pasagay dyan Barangay Matampag. So yan, jadi nakakita sa simbahan. Ay, humanan misa. Humana. Buburunjag na. So okay. Yan na, kadiyuntaan simba, mawang kita. Malaoy. So yan na. Yan. Visual. Saan? Matampag. Kita. Ay, nagbuburunyag pa.
Subscribe, like, hit the bell. Oh. Kabay sa isan kuan, mga kaganasan, ligid sa simbahan. Hoy di si Konsyal Pipito, ang natong konsyal sa palapag nga the best sa harayong baryo king kakadto. Konsyal Pipito Laurino. Okay, ayan o. Sira. Pwede. Punta ko na siya pang may mga face mask sira, picture. So yan. So, ayan ha. Happy Fiesta, Barangay Matambag. May na yan, Sitio Kansapot. Ini man nga dalan, ini nga highway. Diretso ko ini nga to sa Barangay Osminya. Nga di nga yan sinian pag-agi. Di pa kadto sa Osminya, tikan sa Barangay Matambag. Oh. Yan. Yan, are. Gusto ko yung mga thank you guys, subscribe. So yan, libuton tanalan Sarayawan sa Matambag kay wara man Sarayaw kagabi. Ayan, auditorium sa Barangay Matambag. Uli na kita kay mapasok na, udto. Uli na kita. Okay.